Morning guys, diara bagong ipapalit guys. Kay na naman guys, asa nga preho ni guys kung sa kurma guys. Mana diyang i-order? Yang i-order guys. Kawan ka lang na ningin si Dan gusto ko na si Jagbag. Man hang ipapili, hang i-orderan kay ningin si Dan hagda ko ng bag. Diyan ako nung palitan. Wala, abe, abre. Gisi magunting. Gisi Gisi ra dili. Katabang nila nikaw. Ningin si Dan dugay sa sinamo kag ko nung bag. Alis Dan ako no. Nang order ko sa online, color pink. Tanaw day. Abre. Mangmamra ko na day, badon ba? Diara guys. Ay, parehara madit mong bag pud. Black, maurang klase ha? Maurang klase ha? Dako, bukara ko nun ay. Dako mali day. Okay raman po siya. At ang hugman sana day. Matutas natay lakaw. Ha? Ako na, day ko na day. Color violet mo din ang gusto. Man. Kanar naman day. Madali pang ginitingin. Ang bagat silipin. Bago ko sa Narada. Agad dyan gi-order. Ganahan din sa color violet. May violet. Pink na naman day. Madun yung pink day. Matagag man sa day. Di ko ang kuruhoy. Ha? Okay, din minangan. Ako nagagman. Oo, atong guru dinis. Ikong always Manila. Adyo, dyan ang bag. Dako day day. Alam ka order agutro day. Para sa eskwela. Gamar para eskwela din ha. Okay. Hagman sa nato ron day. Napusit ko din skidid. Madyo ba day? Madyo bagtila nay. Mang pera nila na bayad le? Minsan man day, dako raman day. Tang listan day. Kamaman na naman na day. Di ma. Palit na tagutro. Hatang pangitaan. Be. Madyo nga dahil yung tanan. Dada miss hag na karon. Si tatay, ni-request nga. Gusto ko na makakita ang nanay. No na nga, si nanay kayo ako pumuli na sakit. Ang iba na diya. Surprise! Masaya na diya. Hi, taday. Hi, mama. Wato sila kaibaw nga, mudong mi. Guys, kita-kits na to. Kaya tanaw ko sa reaksyon ni tatay. Na. Ano ni? Dani naman ta. Dani Rademik. Dapila ba? Community Hospital. Luoy. Pusalian Yan. Gusto ko makakita ang tatay? Ha? Manay ito ka na. Aman. Ano na? Dahil ito rin dia. Muli rami. Iniwang kayo bang. Pwede sa may mag-uy, tapos bye. Nasrul. Muli mo ko dyan gabi Magtuwan mi sila. Pwede makasaka te? Pwede ba makasaka? Pwede rin bata. Ilong sa pungi. Yan nami. Yan. Agad ko ni kong ilong. Sa pungi mong ilong. Amin sa ko. Amin day tatay day. Agmas amin ni tatay day. Nilagi ka mo amin ni. Muli mo ko dyan. Bawa sa oras sa mga sakayran mo ko. Amin day ka. Ito dyan na ito. Tatay day pa katay. Ayun na. Dali na tatay day. Di ka mo tanong tatay day. Hindi mo kamutan. Memang tunggu yan. Pamin na naman tay.
Habiri kamot. Habiri kamot ni tatay. Kamusta man ka, tay? Ala ka. Kita sa lagi dito. Agkamot. Kuya agkamot hunawi sa alkohol. Kita sa ni. Dani mo ni kwarto ngalian sa una. Nang no. Kasi Felix. Lagi pangita si Felix. Ilaga naman tay kay manarbaho man to tay. Ngano mang pangita tay? Ngano gipangita si Felix tay? Tay sa paminos, tay sa mulabas tay. Ha? Nabintahan na katong dito pa kas bahay? Nabintahan na jud. Nakapoy? Napa man kay sakit? Munta maulian naman kadana. Ya, kamusta na dyan? May huwag ako nagmanang pod. Di pa na makauli. Di pa na adyo sa kauli, tay. Di pa na kauli. Ha, mag-alkohol. Alkohol na makamot. O, dyan na, ang kanari. Kisa man dyan. Kisa man dyan ilog, ay. Nag-ilog. Mubay datuan. I'm hungry. Hungry. Nami. Kita tay. Paadyo tay kay. Kanta tatay. Kanta ka na tay. TikTok. Tatay. Pagawas tayo. Tagdilo mama, dilo na dari ka sa special kay unas doktor adyo sa pagladali gawas. Di pala nga pwede mo gawas ug batay ug bapay ko sa doktor. Lagi kay namo gani ha tanawa. Gusto ka tayo mo gawas ug lagi pa man. Gusto mo gawas. Adyo sa pagawas tayo. Ora maghapon kag kung gawas ka tus bay magidihid garam ka sila. Ako di pagani. Mahal bakit ano ng kwarta? Nani discount kay senior citizen ka. Wa na dijakan ni mo bahay dahil balihin na tus katirok ng atong bahay. Ina. Balihin na tus katirok ng atong bahay. Unsay mo gisak danday? Siya. Katasan dia ka day? Ako pud katasan ko miluto. Kana na. Kus gido kon bi. Aw. Ano sa kuno kamaadyo tay? Ano sa kuno kamaadyo tay? Agari ka mo tita tay day. Mato tayo. Napawayo na tayo kay muli na ta. Napaadyo na tay. Napawayo kay muli na ta. Ina. Gawiran ka tatay oh. Gawiran ka tatay oh. Malam. Yung mga pinanggas tay. Gawiran ka mo tita tay. Napaadyo na tay. Paadyo na tay. Hindi na nga rin. Mulinas. Mananghilin. Hindi na magmunay ko kung kumilis. Muli na kung magilis. Ano kumilis ang lain? Dapat mo ka konduktor lang. Dapat mo ka konduktor. Pwede ka ligo-ligo na. Wow, maligo dito rin eh. Galing karon pa naging bahin. Ang hala. Karon pag ko kaligo. Madunong kay pila ka adlaw na to. Brakar man to. Brato lagi, kantos pa tada itong buko klas sa baul. Pila nga adlaw dito, sa boss. Pila nga adlaw dito sa boss. 700. 800 jadan ni. Sa una ka to sa na dani, 1 to pa to. 1 to adlaw. Tay.
Ito na po. Muli sa manangilin. Adaw kakaulit na hindi. Lagi na naman ibang siring. Bisahan po. Lagi ka, liyan na ka. Mabang ka na no. Gamtos ba ay? Talagang naong, pasensya na dyan mo sang naong. Kuhaan ko ka nang lahira dyan ang naong, nagniwang ko. Isa kasi man ako nga, way madyong to. Kasi Aliana, isa kasi man ako nagkasakit. Na ano nang... Ingatan sana kayo, masunod na siya naglayro. Panagnood. Magtadig ng beer, hindi mo susunod mo. Ano? 3 months? Anak to. Uli na sila. Ag mahabilin si Kuan, si Gigi nog si Rubin, si Aisa muli sa kay Louie Padre. Ako okay man po kung ako yung bantay. Okay naman ko kadyo na masalian na. Muli ko kayo nang isupunta tayo na mo. No, si Aisa may Kaya ito ating iserte. si Aisa may gitahasan sa na sila sabot si tatay si Aisa man. Ay no. Muli sa Aisa kay na sila sabot si tatay o kung ano man din may kasayod. Sila sa tatay ra din duha na kay bao. Oo, na may kasabutan na tayo. Kuyon ni sa Aisa jud ba kay mao ni Basi na lang. maura ni makasabot-sabot yung tatay. Tay na din mo sikreto tay. Huwag naramdaman ako mo Isa tay? mo ilong tatay, di man tatay pa ilong na. Hadlog ba tatay makita gidang tunot na. Tay. Na din mo sabot siya isa tay. Oh na. Na sila sabot lupi good me kay ang kami anak. Pa mami sabuting tatay siya isa nung si tatay na sila sabot. Kung ani ra ko ay. O ano ko no kalubihan. Kawas na nay. Nay. O nay. Yung tatay ano ko no kalubihan. Katawas tatay. Ang kalubihan rapo video ka. Mamuwak ra ba kalubihan mamuwak. Nakita day, mato sa tasimbahan kay magampo sa tatay. Na ako may kasabutan tatay. Katawas tatay. Kay, ang kasabutan na to, lain tong aho ng kalubihan. 25 ka puno pa. Uy, grabe na mo ko ikado. Nakita dani day. Hindi na po sa gingang kuyari, bago po tinanong mag-uban, aho gyapon puno tay. Na, puno. Ano magipura sa akin naman. Pangitara mo sa Habas Felix. Habas rin Felix, to na sa nanghilin to ah. Luoy po, tura po yung problema dyan nito. Yung buto, gito ang operasyon. Wala. Wala kasi dani nga na. Luoy lamas manang. Ang kami, mato sa simbahan. Kami Aliana.